Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan, kamorga pamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo ka na tong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Dios, kami nagapasalamat kanimo sa gihapon kini nga kahigayunan nga imong gihatag aron masabod sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan og unta panalanginan mo usab ang mga taong nagapaminaw sa kanunay Ginoo, malamdagan sila sa kahayag sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuon nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako yamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon sa atong nandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Maayong hapon kaninyong tanan diha, Brother John. Sa gihapon Brad, kami mainiton nga nagsunod sa pagpaminaw ni ining inyong programa. Unta magapadayon kini nga programa aron padayon usab nga mahayagan ang tanan nga magapaminaw. Salamat sa pagbasa si Arthur ini. Daghang salamat Brother Arthur sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa. Okay, ato paning basahon Kuya June pangutana man ni. So ato lang usa aning ikuano kay naa na may pangutana ang atong tubagon. Okay, nakahinumdum sir sa amo nga nabatian gikan pangutana gihapon no. Ato lani nga kuan pangutana ra gihapon ni. Maayong hapon kaninyo sir, sa gihapon among gisundan kini nga programa. Si tatay duha na gyud ka notebook sirado na, nagsugod na pod sa ikatulo sa sige og take note sa mga bersikulo nga inyong paggagamiton og nagtingob pagpalit og daghan nga bulpin aron nga magamit sa pag-take note sa inyong mga setas. Okay, daghang kayong salamat no sa ingon ni ana nga bahin inyo gyud kapahimuslan ang mga butang nga inyong nadungog ug nabati inyong makita mabasa ninyo diha sa Biblia. Last text nga atong basahon. Sir, akong great ang ako nga pag-umangkon si Binji happy birthday ni mo G. Unya salamat nga imo kong gisultian aning programa nila ni Sir John sa radyo. Sige na pod ko og paminaw og salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat po sa text og pagpaminaw sa programa. Well, si Brother Isaw mas may siguro matan-aw usa nato ang ang monitor aron nga mahibaw ta og diining dapita masukas kalibutan nagsunod nga atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Brad John og mayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan og mga kaiglan mga suking tigpaminaw nentong programa sa kanginan Jesus is our Hope. Nini karon nga ginahimo nato nga live broadcast, doon natay mga mensahe nga nadawat gikan sa tuang nga mga viewers.
Niya si Sister Bibit Marikit Ursal. Good evening Kuya John o Gaisaw watching from Doha, Qatar. God bless. Okay, Daivet, kumusta man ka din ha? Niya, hope nga okay lang ka diha. God bless you. Niasab si Brother Jard Espilieta Alcordo, mayong gabi Brad Isa o Brad John o mga nagsunod nini nga programa. God bless. Niapod si Brother Joseph Kimno, mayong gabi usab diha kaninyo Sir Brother Isa og sa tanan nga naminaw og sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Niapod si Brother Kern Hapitan, mayong gabi sa tanang mga maambungan nato nga mga tigpaminawon, labi na sa mga gwapo nato nga mga radio evangelist og mainitong mayong gabi day kang Lola Fabia Andrino kauban pod sa iyang anak nga si Tita Cecilia Dilaw nga naminaw karon. Okay, Dong Kern, bakit umalis ka na walang paalam? Hope nga okay ra ka diha niya padayon sa imong mga plano og tinguha. Kung may kausaban man ang mga panahon og kay gayonan unta walay kausaban atong pagbati paghigugma diha sa Ginoo mga lagad ta. Niapods Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia, mayong gabi Brother John, Brother Isaug sa mga kaigsunan nga naminaw og nagasunod ning programa. God bless. Niapods Brother Jimuel Dikino Laloses. Dinhasab sa atong Pikas Monitor ato sab nakita nakiguban kanato si Brother Jimmy Reyes. Niapod si Brother Sinyo Muñez Tiquillo watching from Tambungon. Niapod si Brother Joe Mingo Gulyemas. Niapod si Brother Jan Moses Rosalihos Puyot watching from Combado Bagay. Niapod si Brother Alan Dihito watching from Bituon Kinatarkan. Bro, maayong gabi diha bro. Coach, maayong gabi. Niapod si Brother Jeffrey Mahinay Makarin. Niapod si Teresa C. Cordova. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Niapod si Brother Jimmy Ranisis. Niasab si Brother Basilio Notarion Jr. Niapod si Brother Jovan Ray Arnibal Book. Niapod si Gerardo Lubitanya watching from Australia. Dede, may gabi mo dede. Salamat sa gispend ni mga time. Kumusta mo din? May banji o bansinduha ka mga kabataan. Unya, kumusta sad si Pastor Randy Suson o man siyang pamilya o tanan taga Australia ron nga naminaw ning atong programa. May gabi inyong tanan dia. Okay, sa pagkakaroon mapani ang atong nakita din mayong gabi dinos tanan nga nagapaminaw din ha sa Nazareth nila sa mga Idar family, sa Nolia family, Reglamos family, sa Paskin family, sa Marikit family ug sa ning diraas Bakawan ni Mr. and Mrs. Lucy and Butsi Ursal uban silang kabataan. Mayon man silang mga apo dinha nga ato nga gina-Bible studyan. Dinhiyasab sa Paypay ato nga pasalamatan ang presensya sa ato nga mga Bible students dinha kaganiha nga pag-abot namo sa simbahan Berjon intact na gid sila daan. Bali nahog noon nga naghuwat lang gid sila sa mua. Kana good news na. Akong gipangutana kay ang oras amo sabot 1:40, ngutana ko nga unsa mong oras sa dinhiya. Ingon sila alas 12 pa. Wa sila kapugong sa ilang ka-excitement sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ni sayo gid sa simbahan. So ato nga pasalamatan atong mga kabatan-unan din ang mga kaiglaan nga atong mga Bible students. So sa pagkakaron mao pa ni ang atong nakita nga mga mensahe nga midangat dinhiya. So sa alang sa pagpadayon ato nga ibalik ang panahon diha kanimo Brother John. Okay, dagag salamat Brother Rizal adto ta higala ni ining kuan kini ni ang pangutana ni Nimrod no diha sa Purok Obi. Maayong gabi ini mo Brother Nimrod uban sa imong makauban karon diha og kana paminaw. Unya matud nimo nga 7 mi diri ka buok sir pero usahay mo 11 mi. Pero kasagaran 7 ra gyud mi mga mag-agaw mi. Unya duha sa among uyuan. Mas may na Brother Nimrod nga duna mo'y samahan o inon ta barkadahan sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Ato ni basahon maayong hapon Sir John, si Nimrod ni Purok Obi, sa Purok Obi. Sa panahon ni Kristo ang gitudlo niya nga kasuguan nga sundon sa tao duha naman lang
gugma sa Dios o gugma sa tao. Ang inyo gitudlo 10 commandments. Mipalabaw mo kang Kristo. Okay, daghang kay salamat Brother Nimrod. Nindot ba ani nga imo gining gipakuan diri, very informative kini nga pangutanaha unya nindot ni nga imo ning gi-text diri kay ba benefits gyud ang kadaghanan mahitungod niini tungod kay aduna makining mga puntuha mga Brother Nimrod duna sila'y gustong ilimod diha sa kalamhan sa tao mahitungod sa tinuod nga kahayag og kamatuoran. Akong balikan ni maayong hapon, Sir John, si Nimrod ni purok sa purok ubi. Sa panahon ni Kristo ang gitudlo niya nga kasuguan nga sundon sa tao, duha naman lang gugma sa Dios o gugma sa tao. Ang inyo gitudlo 10 commandments mipalabaw mo kang Kristo. Okay, daghang salamat Brother Nimrod mahitungod niining puntuha. Ang tinuod paggasulti mahitungod sa imong conclusion nga kami mipalabaw kang Kristo, wala gyud na sa among hunahuna og kasing-kasing nga among palabuan si Kristo. Ang niya sa among hunahuna og kasing-kasing ang kamatuoran maoy amo nga gipaningkamutan nga ikapaabot namo diha sa inyong mga dalunggan. Mao nga kami nagpasalig sa inyo nga kini nga programa Bible based ni. Ug mahitungod ni ining imong giingon ning maingon natong duha ka issue ba nga sa panahon ni Kristo si Kristo nagtudlo nga duha naman lang kakasuguan ang tumanon sa tao, ang gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa tao. Pero ang tinuod bisan wala kay bersikulo dinhi nga pasupot kay kining mga puntuha sa makadaghan naman gyud ning higayon nga gipasulod dinhi sa atong programa nahibaw-an tanan makita man ninato dinha sa Mateo kapitulo 22 nga ato lang gyud ni nga kuanon sugdon pagbasa sa 34 paingon ngadto sa 40 kung unsay lintunganay ani kay maumang gyud ni ang gigunitan gyud nga sa kadaghanan unya ang mga pangulo sad sa simbahan nagtudlo ngadto sa ilang mga membro nga wa na itudlo ni Kristo ang napulo ka sugo kundi duha na lang ka sugo ang gugma sa Dios ug ang gugma ngadto sa tao. Abi nimo Brother Nimrod kung ngano nga naingon niini ang ilang mga pagtudlo tungod kay gusto nilang ilikay sa ilang mga membro o sa inyong mga membro sa inyong mga pangulo kanang ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo. Apan hinumdumi nga kining imong gihisgutan gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa tao naa diha nagsulod ang napulo ka mga sugo. Pero kanang imong giingon nga among palabuan si Kristo wala minianang hunahuna og pagbatia nga among palabuan si Kristo. Pero ato ragod ning basahon sumala dinhi sa gisgutan sa Mateo 22:34 ngadto sa 40. Nagingon dinhi apan sa pagkadungog sa mga parasiyo nga napahilom niya ang mga Sadusiyo, sila na nagtapok og usa kanila nga batid sa kasuguan kalom ni kanang pulong ganing batid kung sa ato panang sinultihan sa mga bata pa mabatian ako hustler sanay nasanay batid sa kasuguan may gipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya. So ang punto dinhi Brother Nimrod nga dili gyud ning tawhana o sila nangutana aron nga mahayagan sa kamaturan kundili aron lang masulayan ang katakos ni Kristo ug unya kung mabikil gid nila si Kristo duna sila'y sapat nga ebidensya, rason o katarungan nga si Kristo ilang pasakaan ug sumbong. Busan ingon dinhi miingon siya magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasugoan. Og si Jesus miingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong salabutan. Mauni ang unang gibanggit ni Kristo.
ang gugma ngadto sa Dios, no? Matud pa nga love the Lord thy God panigisgutan with all your hearts and with all your soul and with all your mind. Mao kini ang tutulo ka mga punto nga iyang gihisgutan nga higugmaon ang Dios. Tanda na, ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong salabutan, og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong salabutan. Pulos tibuok ang gisgutan nini. So it means nga kung gugma ang isgutan, kung sa Tagalog pa, kailangan iibigin mo ang Diyos ng lubusan na wala siyang kahati, wala siya'y kabahin, wala siya'y inunta karibal, kay sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kanang kalag o sa tibuok mong salabutan. Mo ning gisulti ni Kristo. Unya, kung ato pang basahon, 38 nagingon, mao kana ang dako og unang sugo. Tandaan nato gid ni, unsa ang dako og unang sugo? Ang paghigugma ngadto sa Dios. Timan ini ang dako og unang sugo ang paghigugma ngadto sa Dios. Unya ato ni ron to basihan ang balaang napulo ka sugo. Nag-ingon dinhi ang sunod. Nag-ingon dinhi matud pa og ang ikaduha sulusama ra nga mao kini. Ang pulong galing sulusama magkaambid-ambid lang nganuman tungod kay paghigugma manggihapon ni pero ngadto na sa imong isig katao. Nag-ingon dinhi ang ikaduha sulusama ra. Mo ning gihisgutan dinhi nga mao kini higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Niining duha mao na ni Brother Nimrod, niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan og ang mga propeta. Tandaan nato nga kining gibanggit nga duha ka mga kasuguan ang gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa tao, giingon din niining duha ka mga kasuguan nagasukad ang tibuok nga kasuguan og ang mga propeta. Kaganina sa atong gibasa nag-ingon nga higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug tibuok mong salabutan, mao kana ang dako ug unang sugo. Mo ning gihisgutan, dako ug unang sugo. Karon ato ning tan-awon ang napulo ka sugo kung unsa man ang unang sugo diha sa napulo ka sugo. Pamati ra gud Brother Nimrod aron nga mainunta makuha nimo, masabtan nimo ang wa pa nimo masabti. Unya ang mga naminaw pud karon ilasad ni nga matulutimbang. Dinhitas napulo ka sugo kanang giingon ni Kristong higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kalag, sa tibok mong kasing-kasing ug salabutan, kini ang dako ug unang sugo. Sa napulo ka sugo, Brother Nimrod, ang nag-una diha ang gugma ngadto sa Dios ug ang ikaduha gugma ngadto sa tao. Nia ang unang sugo nag-ingon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Kung imong gihigugma ang Dios, ayaw tuguti nga duna pay lain nga Dios nga imong ilhon nga Dios. Unya ang ikaduhang sugo des napulo ka sugo, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butang nga atoa sa itaas sa langit kundi ni ilalom sa yuta, kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Kini Brother Nimrod uban sa tanang naminaw ron, kung imong gihigugma ang Dios, matud ba, dili ka magbuhat og mga larawan og mga linilok. Then ikatulong sugo, dias napulo ka sugo nga dako og unang sugo sa napulo ka sugo ang paghigugma man ngadto sa Dios, nag-ingon dinhi, dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala, kay Jehova dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit siya ngalan sa pasipala. Sa laktod pagkasulti,
ang ngalan sa Ginoo atong ilhon nga sagrado o balaan. Kay kung gamiton na lang nato sa pagpakatawa-katawa sa mga joke-joke, matud pa dinhi nga dili gyud ang Dios mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit siya ngalan sa pasipala. Ikatulong sugo na napulo ka sugo nga maunay paghigugma ngadto sa Dios. Kay kung imong gihigugma ang Dios, nganong imo mang pasipalahan ang iyang ngalan? Then ang ikaupat nga sugo mauni ang katapusan nga dako og unang sugo sa napulo ka sugo ang paghigugma ngadto sa Dios. Kining ikaupat nga mao ang adlawng igpapahulay. Mauni, Brother Nimrod, ang gilikayan sa inyuhang mga pangulo o mga miyembro nga ingnon mong duha na lang wa nang napulo. Kay kining ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo, editor gid niya ni sa inyo ha. Dili mo ni ang yawa ha. Magagamit siya og mga representative niya sama sa tubig nga o kon agianan nga editor niya ikuan niya itliko niya ang kining adlaw ragyong igpapahulay niya hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Naagyo di ay adlaw nga igpapahulay aron balaanon unya pahinumduman nganuman ang tao malimot mangyod munang pahinumduman. Sunod sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Ikapitong adlaw busa balik, Brother Nimrod, sa imong elementary o sa secondary until sa imong college. Unya tan-awa ang dictionary, tan-awa ang kalendaryo, basaha ang Biblia kung unsang adlaw ang ikapito. Kung kana gani makita nimo unsang adlaw ikapito, mauna ang adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat og bisan unsa. Kini mao ang upat ka sugo diha sa napulo ka sugo. Una og dakong sugo kini sa napulo ka sugo ang paghigugma ngadto sa Dios. Sa kining upat ka mga sugo mo ni paghigugma ngadto sa Dios. Adto na puntas paghigugma sa tao. Ni atas sa ikalimang sugo na nag-ingon dinhi nga tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron magtaas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Hiyuba nga imong Dios. So kini siya ang imong isig katawo, ang imong ginikanan, imo nang isig katawo kung gihigugma nimo, nganong dili man nimo tahuron ang imong ginikanan? Sunod, dili ka magpatay. Naagyod na ang dili ka magpatay kung gihigugma nimo ang imong isigataw nganong imo mang patyon. Dunay mga taong mo deny sila nga wa na nang napulo kasugo kay ang ila sugo na lang kuno sa espiritu, unya mo patay. Unya kay wa man mapatay, prostrated murder ang kaso, unya kay di naman matabang og sagang-sagang sa gisaligan, musibat na lang. Ngano man na ingon way labot na pulo kasugo unyag makapatay, dakpon mas pulis prisuhon man. Sunod dili ka magpanapaw. Unya na gugma man sa imong isigataw nga kung imong gihigugmang isigataw nganong manapaw ka man, dili ka magpangawat. Nanwa man ka kay labot na pulo kasugo ngano man nga mangawat ka dakpon ka mas pulis prisuhon ka man. Unya dili ka magpangawat. Mao ni siya ang kinini ang kuan ni siya upa at tulong sugo dili ikatulong sugo diha sa paghigugma sa isig katawo. Sunod dili ka magpangawat, dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig katawo, dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo, ni sa bisan unsang butang nga iya sa imong isig katawo. Tandaan nimo Brother Nimrod nga kining duha ka mga kasuguan mauni ang gitudlo ni Kristo napulo kasugo na. Mao bitaw nga kung wasahon nimo 40 niining duha ka mga kasuguan nagasukad ang tibuok nga kasuguan. Busa ka ng paghigugma ngadto sa Dios ug paghigugma ngadto sa imong isig katawo, mauna ang napulo kasugo. Ngay ngano man
Kay ang upat ka sugo sa napulo ka sugo paghigugma ngadto sa Dios ug ang unom ka sugo nga paghigugma ngadto sa imong isig ka tawo nagingon niining duha ka mga kasuguan nagasukad ang tibuok nga kasuguan. So wa na mawala sa panahon ni Kristo. Moingon ka nga among palabuan si Kristo kay ang kang Kristo duha ra unyang amo na pulo jud. Wa nagkapariho gyud mi, Brother Nimrod sa gitudlo ni Kristo. Busa kining programa magtudlo ninyo sa kamatuoran. Sa inyo bang paghunahuna nga si Kristo wa magtudlo sa 10 commandments? Nagtudlo baya gyud. Kung imong basahon ra gud niyo, sumala dinhi sa Lucas kapitulo 18 ngadto sa bersikulo 18 ug 20 ato ning basahon nag-ingon dinhi sa The Living Bible pamatiin ninyo kay akong basahon nag-ingon. Once a Jewish religious leader asked him this question. Usa kay gayon niya na dunay pangulo nga reliyoso nangutana niya ni nga pangutana. Good sir, maayong magtutudlo. Timan nga sa panahon ni Kristo, giila si Kristo nga si Kristo maayong magtutudlo. Karon mahitungod sa kasuguan unsa may gitudlo sa maayong magtutudlo. Nagingon din niya. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong pagabuhaton aron ko makasulod sa gingharian sa langit. Sunod nagingon dinhi si Ginoong do you realize what you are saying when you call me good? Unsay sabot ni Kristo alang nis mga bata ako laning tinambanon og hubad. Do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang napamalandong kung unsay imong gisulti sa imong pag-ingon kanako nga maayo? Jesus asked him, si Jesus nangutana kaniya. Only God is truly good and no one else. Dinhi ato gining dawaton ayaw gid paghuna-huna nga maayong laki ka na. Matud panlito amit. Uy, naasaw sa boxing pa, naases tanang division. Hagit-hagit og debate. Naarades iskina. Unya, 5 ka buk Biblia. Kining feeling kamao. Unya, pero niingon baya si Kristo? Ang gitudlo ni Kristo matud pa, only God, nag-ingon rin, only God is truly good and no one else. Munang ayaw gid pag-ila sa imong kaugalingon man laki ka? No. May kang naakas tanang division? No. Kay ingon ni ana ang kinaiya ni Satanas sa pagkamapaytason o pagtuboy niya sa iyang kaugalingon. Karon padayunan ta ni pagbasa unsa may gisulti dinhi. But as to your question apan may tungod sa imong gipangutana, you know what the 10 commandments say. Unsay gisulti ni Kristo? You know what the 10 commandments say. Nasayod ka na og unsay gisultis na pulo ka sugo. Ug moingon ka Brother Nimrod nga among gipalabuan si Kristo, wala oy, ang kulang ra nimo ang pagpakisusi sa kamatuoran. Ingon ni Kristo, you know what the 10 commandments say. Unya, nasayod kag unsay giingon sa napulo ka sugo. Don't commit adultery. Dili ka manapaw. Asa man dining sugo dili ba ni tuanis na pulo ka sugo? Don't murder, dili ka magpatay, di ba ni tuas na pulo ka sugo? Unya, tungod kay wa na may gugmas pagsundos na pulo ka sugo, manghulga na lang ang mupatay sa inyong mga ninja ra. Unya mo ni don't murder. Naagyapon sa panahon ni Kristo, iya gyapon gitudlo ang napulo ka sugo nga tumanon sa tao. Nag-ingon, don't steal, dili ka mangawat. Naagyapon is napulo ka sugo. Don't lie, dili ka magsaksig bakak. Naagyapon is napulo ka sugo. Honor your parents. Tahura ang imong ginikanan. Then, nag-ingon si Kristo, and so on. Kung sa may ipasabot aning word sa English, and so on. Kung sa ato pa, og uban pa. Muna, and so on. Unya, kung atong basahon sa 21, nag-ingon, the man replied, ang tao miingon, I've obeyed every one of these laws since I was a small child.
Ayaw gi mo pagunahuna ng isyu sa mga pangulo dihang way makatuman ang napo kasugo. Bakak na nag-ingon ang maong tao nga matud pa niya kanang tanan ako na nga gituman sukad pa sa akong pagkabata. So gituman niyang tanan. Nya moingon mong way makatuman, Brother Nimrod, hinaot pa nga nasabtan nimo kining mga bahina. Karon kung ato sad gihapon kining pagahisgutan ragod, no? Kining gikuan ni Kristo. Sa gihapon maumaura ang pagkasaysay sumala sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 16 hanggang 19 pamatii Brother Nimrod uban sa tanang naminaw aron nga makuha ninyo ang punto. Maubitaw na sa 17:11 sa buhat kadtong mga nakakabig nila ni Apostol Pablo ginasusi nila gitun-an nila gibasa nila ang Biblia adlaw-adlaw kung tinuod ba ang mga butang nga gikasulti diha kanila. Pusa kanang gipanulti sa inyohang mga pangulo, sa inyong mga labaw, paningkamutin ninyo na nga inyong masusi sa Biblia tinuod ba? Dili kay magpadalala mo sa mga nindot kaayong pagkalalik o pagkatagik nga mga pulong, pero wa mo kabantay nga giuto-uto na diay mo. Karon niya sa panahon gihapon ni Kristo, magkasulusama din sa 19:16 hanggang 19, maumaog gyapon ni Mateo 19:16 hanggang 19. Og tan-awa miduol kaniyang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa may maing buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Magtutudlo ha? Karon unsa may gitudlo sa magtutudlo kay ang pangutana unsa may maing buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Kaniya mitubag siya nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako may tungod sa maayo. Anayo sa lamang nga maayo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Timan niya, usa lang maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Wa may supaka ang sugo. Munang magsige pag magsunod-sunod anang inyong mga pangulo, may gisulti ang Biblia nga ang butag gaguyod ug butas sa gahong mga hulog silang duha. Dili man ni physical blindness, spiritual blindness ay butas kamatuoran. Unya magsige pa mong sunod-sunod ana, susihan na lang yung kasulatan. Ingon si Kristo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Kaniya nangutana siya, hain manini, og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno. Nya asa man hindi ka magpatay, na man dis na po kasugo, ikauno man na nga sugo, dis na pulo kasugo. Sunod, matod pa ayaw pagpanapaw, ikapitong sugo man na, des na pulo kasugo, dili ka manapaw. Natanawa ron, nga wa nagi kinaiyas pagsunod na po kasugo. Makakita laga ni gwapa nga babae, makalimot na sangan. Wala di ka manapaw. Mo, gitudlo gyapon ang Kristo. Ayaw pagpangawat. Ikawalong sugo na des na pulo kasundi ka mangawat. Ayaw pagsaksi og bakak. Ikasiyam na nga sugo des na pulo kasugo. Dili ka magsaksig bakak. Unya, nagingo din tumahod ka sa imong amahan ug imong inahan. Higuma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Unya, ikalimang sugo man des na pulo kasugo. So si Kristo, Brother Nimrod, nagtudlo. Dili ingon nga among gipalabuhan si Kristo, duhara agang Kristo ang amo na po. Kay kining among gipangtudlo, gitudlo ni Kristo ug sa mga apostoles. Kay asa man may magkuha og lain nga itudlo o doktrina diha man sa kang Kristo ug sa iyang mga sumusunod nga maong iyang matinun-an mga apostoles. Tungod niini ang inyong gipamatian, kamatuoran kana o kay kamaturan wa mo'y angay kabalag-an. Ang Juan 17:17 nag-ingon sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa, Brother Nimrod, ang imong gipamatian karon kamatuoran gyud ni. Gikan kang Kristo, gikan sa balaan nga kasulatan. Busa, wala balikon nako, wala sa among kasing-kasing nga among palabuan si Kristo. Ang among gitudlo dinhi niini nga programa ang gitudlo sa Biblia, ang gitudlo ni Kristo. Mauna nga kami nagdasig ni nga ang pagtuon sa Biblia kinahanglan wider, deeper, and broader. Karon napatunayan nato nga si Kristo nagtudlo sa napulo ka sugo. Karon kamo dihang mga naminaw, unsay inyong hunahuna?
inyong sundon si Kristo. Kung dili paghihapon mo mutuo mo sundon sa kang Kristo, didto naging mo siyawa mutuo og mosunod. Karon bisan pa last na lang niya sa akin ni ang akong wasa bisan pa ang mga apostoles nagtudlo sa gitudlo ni Kristo. Kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo sa gitudlo ni Kristo ug sa mga apostoles. Pamatii ra gud ninyo ni ang Roma kapitulo 13 versikulo 8 ngadto 10 ingon niini ayaw kamo pag-utang og bisan unsa og kang bisan kinsa gawas nga maghigugmaay ang usag-usa kay ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. So naghisgot og gugma. Ang nahigugma kuno sa silingan nakatuman sa kasuguan. Unsa man ning mga sugo ang gipasabot ni Apostol Pablo kay kining Roma, this is the first book out of 14 books nga iyang nasulat. Kung atong padayonan pagbasa, ang mga sugo nga nagaingon ayaw pagpanapaw. O diin maning sugo di ba ni napuok sugo? Ikapitong sugo ni napuok sugo. Ayaw pagpatay. Ikaunom ni nga sugo dis napuok sugo. Ayaw pagpangawat. Ikawalo ni nga sugo dis napulo ka sugo. Ayaw pagkaibog ug ang bisan unsa nga sugo kini nahilangkob niining mga pulunga nga nagaingon. Higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan busa. Ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Unsa ang gugma? Katumanan sa kasuguan. Ayaw mo pag-ingon way makatuman. Mao na nag-ingon si Kristo Juan 14:15 kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Karon si Kristo dunay pangutana sa mga tawo nga nagsimba niya, nagampu, nag-alagad niya, pero wa magsunod sa kasuguan. Ani ang pangutana ni Kristo dapat inyo ning tubagon. Nag-ingon sumala sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Remember, ang pangutana ni Kristo inyo ning tubagon. Ayaw kalimot sa gisulti ni San Pablo nga ang gugma maong katumanan sa kasuguan. Si Kristo nagtudlo nga tumanon ang mga sugo nas napulo ka sugo. Ang mga apostoles nagtudlo pod nga tumanon ang mga sugo nas napulo ka sugo. Kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo usab sa gitudlo ni Kristo ug sa gitudlo sa mga apostoles ug unya mga kaigsuonan sulti imi kung nasayop ba mi niining mga bahina. Salamat Brother Nimrod uban sa tanang mga naminaw karon. Unta ang kahayag sa kamaturan inyong kinabuhian kay diha sa pagkinabuhi sa kahayag sa kamaturan sa pagbalik ni Kristo kitang tanan pagadad-on dito sa iyang gingharian. Si Brother Isaw magahimo og dugang pa nga pagpatin-aw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John og ato sa pasalamatan ng atong higala sa iyang gipadangat nga pangutana. Actually higala ang ato adinhi wala ta magtudlo nga moblabaw tang Kristo kundili ato nung gipalapad kung unsay gitudlo ni Kristo. Tinuod ng imong gisulti nga dunay mabasa or makita nga duha na ng kasugo pero di na magpasabot nga duha ra gid kasugo ang ato nga tumanon. No? Kung ato nga lantawon mga kaigsunan og mga kaigalaan, ang Mateo kapitulo 22 bersikulo 36 hanggang 40 ingon ani ang ato nga makita. Miingon siya magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Tanawa og pamalandungi mga kaigsunan og mga kaigalaan. Ang pangutana nag-ingon nga unsa ang magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. So kung imong lantawon og susiyon, dili ingon nga duhan lang kasugo. Kay kung imong lantawon og susiyon, ang gipangutana mao unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Subot pasabot mga kaigalan og makaigsunan diha sa kasuguan ang general ba, ang generalize ani. Kung atong padayonon ang 37, 38 ingon ani atong makita. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing og sa tibok mong kalag og sa tibok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo. Og ang ikaduha sulo samara nga mao kini
higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. So kung imo ning lantawon og susiyon mga kaigalaan og mga kaigsunan, i-base nato sa pangutana sa tao ngadto kang Ginoong Kristo, ang pangutana unsa ang dakong sugo sa kasuguan. So mao na nga gisulti ni Ginoong Kristo, higugmaon ang Dios og higugmaon ang isig katao. So wa na magpasabot nga duhan lang kasugo mga kaigalaan og mga kaigsunan, kundi generalize na siya, kinatibuk ana, kinadak ana diha sa kasuguan mga kaigalaan og mga kaigsunan, ang paghigugma sa Dios og ang paghigugma sa atong isig katao. Kita man gyud mga tao nga dili gustong mosunod, muuyon kung unsay gitudlo sa balaang kasulatan. Kita man gyud mga tao nga gusto og dili mosunod niining kasuguan mga kaigalaan og kaigsunan, kugihan kay ta mangita og alibay. Kung ato nga tan-awon, dinhiya nga senaryo, wa ni magtudlo nga duha na lang kasugo, kundili ang gitudlo nini ang kadagkuan sa kasuguan nga sa diin mao nga ang paghigugma ngadto sa Dios og ang paghigugma ngadto sa atong isig katao. Kay kung imong lantawon ang kasuguan mga kaigalaan og mga kaigsunan, gikan sa kini ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 hanggang 11 mga higala og magsuon, imo nang makita nga gitawag na siya og gugma ngadto sa Dios, gikan sa pagdili magbaton og lain nga Dios, dili magbuhat og kini ang linilok nga larawan, dili pagagamiton ang pasipala, ang ngalan sa Dios sa pasipala, pagahinumduman or pagabantayan, pagabalaanon nato ang adlong igpapahulay. Gitawag na siya gugma ngadto sa Dios. Nan kung imong lantawon og padayunon ang bersikulo 12 hangtod nas 17 mga kaigalaan og mga kaigsunan, gitawag na usab na siya og gugma ngadto sa atong isig katao. Nga naman ang nabutang dinhaas na pulo kasugo mga kaigsunan sa kining Exodo kapitulo 20 bersikulo 12 hanggang 17 mga igalag may sun, imo na makita din ang naging ayaw pagbuno, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak, tumawad ka sa imong inahan o amahan, then dili ka masina or giniang unsa nay pangananang dili ka masina kung unsay naas imong isig katao. Muna ang atong makita mga kaigalaan og mga kaigsunan. Nan karon mga kaigsunan og mga kaigalaan, imong makita nga ang gisulti ni Ginoong Kristo nga kadagkuan diha sa kasuguan, insakto ang iyang gisulti nga higugmaon ang Dios o higugmaon ang atong isig katao. Nan karon kung ato nga lantawon mga kaigalaan og mga kaigsunan, imong makita sa panahon nga dunay batan-on nga lalaki nga mao sa ka pangulo sa mga relihiyon, relihiyoso nga pangulo mga kaigalaan og mga kaigsunan, imong makita dinhiya sa gitudlo ni Ginoong Kristo ngadto kaniya. Tungod kay ang batanong lalaki, mga kaigalaan og mga kaigsunan, nangutana siya kung unsaon niya pagbaton ang kinabuhi nga walay katapusan. So kung imong tanawon og susiyon nagingon, og Lucas kapitulo 18 hangtod 20, og kaniya nangutana ang usa ka punuan nga nagingon, maayong magtutudlo, unsa bay buhaton ko aron makapanunod ako sa kinabuhing dayon. So mao na ang pangutanas mao nga batan-ong lalaki. Kung atong padayonon, si Jesus mitubag kaniya, nganong giingnan mo man ako nga maayo, walay bisan usa nga maayo gawa sa Dios lamang. Ikaw nay balo sa mga sugo, ayaw pagpanapaw, ayaw pagbuno, ayaw pagpangawat, ayaw pagbakak sa imong pagsaksi, tumahod ka sa imong amahan og inahan. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigalaan og mga kaigsunan, makita gyud nimo nga ang gitudlo ni Ginoong Kristo didto anya gikutlo sa napulo kasugo. Kung imong lantawon mga kaigalaan og mga kaigsunan, gikinahanglan nga sa atong pagtuon sa balaang kasulatan ato nga paladman, palapdan og padak-an sa pagpanabot mga higala og mga igsoon. Dili kay atong gamiton ang atong kaugalingong panabot, kaugalingong konklusyon nga mo na magagiyas matag usa kanato sa pagkontradict, sa pagkontra kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kamo sa dinhaa nga naminaw, kamo nga nagunit sa prinsipyo nga
di na mutuman sa napulo kasugo kay duha na lagi ay kasugo maong pagigugma sa Dios o pagigugma sa isig katao nga untay noon kinatdak-an man na nga sugo sa kasuguan mga kiglaan og makaigsunan. Kung imong lantawon susi-susi sab mo sa balaang kasulatan dili kay maminaw ra. Karon mga higala og mga igsoon ato makita kasagaran karon sa mga tao moingon dayon nga ang nahimo nga ilang gisimba gituohan si Ginoong Hesukristo. Mao na imong makita sumalipay sad ta kay ang ilang gituohan o giila si Ginoong Kristo. Pero nga rin na ta pag-abot mga kaiglaan o mga kaigsunan sa doktrina o sa pagtulunan, mura pag masubo ta. Nga naman, nagpaila sila nga si Kristo ang nagtukod sa ilang pundok, si Kristo ang ilang modelo, si Kristo ang ilang galagaran o gisimba. Pero ang doktrina o ang pagtulunan, dili man uyon sa gitudlo ni Kristo. Kay kung imong lantawon sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17, si Kristo nagsunod, nagbantay sa kasugan og nagtuman, pero ang mga tao nga nag-angkon nga si Kristo ang ilang galagara gituon, wala magbaton og magsunod, magtudlo sa kasuguan nga bantayan og sundon mga kaiglaan og makaigsunan. So kung imong lantawon og susiyon, dunay mga butang nga gisulti gipamulong ang balaang kasulatan dinhiya kanato karon mga kaiglaan og mga kaigsunan. Kung unsaon nato pag-ila nga kita tinuod nga nakaila kang Kristo, tinuod nga dunay Kristo nga galagaran mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong tanawon ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 og 4, ni ay mga butang nga dapat inyo ning hatagag pagtagad og dili ipalapos sa pikas dalunggan mga kaiglaan. Kay kung imo ning ipalapos sa imong pikas dalunggan, imo gyung ginalimbungan ang imong kaugalingon higala og igsoon. So kung imong lantawon og susiyon nagingon, og atong may baluan nga kita nakaila kaniya pinaagi nini. So kining butanga gisgutan nini nga maila nato sa atong kaugalingon nga kita nakaila sa Dios, nakaila kang Kristo kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. So maila nato nga kita nakaila sa Dios, nakaila kang Kristo, ana ay Kristo ang atong kinabuhi kung kita nagasunod og nagbantay sa sugo sa Dios. Kung atong padayonon ang 4 nagingon, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamaturan. So timanan gyud na mga kaigalaan og makaigsunan sa samang kagi kun dunay pundok nga magtudlo karon, labi nag dunay pundok nga moangkon kining atong pundok tinukod ni Kristo. Susiha gyud ninyo mga kaigalaan og makaigsunan kay ang giingon sa balaang kasulatan kun dunay magaingon nga ako nakaila kang Kristo, kining pundok at tinukod ni Kristo, apan wala magtudlo sa pagsunod o pagbantay sa kasuguan or wala magbantay sa kasuguan, ang gitawag sa balaan nga kasulatan, bakakon o walay kamaturan. Busa mga kaiglaan o mga kaigsunan, niya pa, angayan gud ninyo ni nga madunggan o angayan nato usab nga pamalandungan o ginuklugan. Kung atong tanawon ang unang 1 kapitulo 5 bersikulo 3, ingon ani ang gisgutan. Kay ang paghigugma alang sa Dios mo kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo og ang iyang mga sugo dili mabugat. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigalaan og mga kaigsunan, kining paghigugma sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan, diha maila na to nga kita nahigugma sa Dios kung kita nagsunod og nagbantay sa kasuguan mga kaigsunan og mga kaigalaan. Og alang sa mga tao nga nahigugma sa Dios, dili mabugat ang pagsunod og pagbantay sa kasuguan, pero alang sa mga tao nga nagpaila-paila lang nga nahigugma sa Dios pero wala magbantay sa sugo, nagpakanialang sa mga tao nga wala may gugma sa Dios mga kaigalaan ug mga kaigsunan, bugat gini para sa ilaha ang pagsunod og pagbantay sa kasuguan. So salamat sa iyong pagpaminaw mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So ang panahon ako yatag kang Brother John dito. Okay, daghang salamat Brother Isao. We praise to the Lord nga karong gabi una do na tay
naabot nga mga bisita usa ni sa ato ang kuan diri sa kananang ato nga nailhan na kaayos kahanginan si Brother John Perigo. Iya ning mga igagaw gikan sa Caridad Dumingag SDA Church, Adventist kanina church, no? Lipay ta nga niya sila ron. Niya ato ni silang kina-welcome dinhi sa ato nga programa. Well, Brother Isao, daghang salamat sa matinaw nga mga butang nga imong gipasabot. Og unya ako naglaom nga pinaagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan o nasabtan ang mga pulong nga nagagikan sa balaang kasulatan busa kamudihang mga naminaw higala. Ayaw mo paglangan og panahon, ayaw mo paglangan og kahigayunan kay ang panahon talitapos na, dili sad nato siguro ang atong mga kinabuhi kung asa takutob, no? Well, andaming mudawat sa inyong mga text o pwede mo sa reaksyon, contribution o unya pwede sad sa question. Unya among lauman nga dili mo mapulan sa pagpasabot, sa pagsabot o sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan, no? Unya lagi sa gikaingon ko na ni atay bisita gikan sa Caridad Dumingag Adventist Church, no? Atong nahimong bisita mga igagaw ni usa sa atong mga staff dinhi sa DYCM sa atong nailhan na gyud sa pagkamaayong tao si Brother John Perigo. Unya ni asab si yang Mrs. og kasagaran ani nila wala man ko makaila, and hoping enjoy sila sa pag susi dinhi sa pagbisita dinhi sa DYCM. Og dili lang ang ilang bisitahon DYCM kundi ang kinatibuk-an sa malambuon o masuwagon nga Bugo City ubos sa pagdumala ni Honorable Mayor Carlo Martinez og usab sa iyang bise. Okay, mga kaigsunan, sa dili pa ta mo adto sa unahan, maminaw o sa taan sa atong closing song and the closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Ginoo, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong nga napaabot sa igdulungog sa nagkalain-lain nga mga lugar o dapit nga nagapaminaw niini nga programa. Tuguti nga ikaw magapanalangin sa tanang mga nagapaminaw sa imong pulong nga diha sa ilang mga kasing-kasing mutubo, mabuhi, mulambo og manalingsing ang mga binhi sa kaluwasan og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Daghang salamat nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo. Ginapangayo namo kini tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan Brother Isao dito og kining inyong ubos nga higala gigsoon Brother June dito uban sa atong tanang mga bisita karon. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.